Hello guys, welcome back to Idana Ibarra and we are now part 11. Ano yung guys itong nasayra no nga nabuang daw si Idana. Pero tinuod ba guys nga nabuang si Idana? Mura magwala na siya mga bukat nga problema nung ni animan siya guys. Tinuod baghaang chismis or ba si nagpabuang-buang lang si Idana guys no kay naa siya gili kay likayan. O kinsa man tong giingon guys nga naa daw nakita nila sa barangay Langkis o kini daw si Idana Ibarra. So diri napita guys no may bawa na yun na to kung nabuang ba yun si Idana Ibarra o kung si kinsa ni ang nakita nila sa mga pulis no or tanod mo ni atong masayran karon. So di na ta maglangan guys, ito na paminawon ang sumpay. Again, this is Idana Ibarra part 11. Happy listening. Sumpay ni ato sugilanon Idana Ibarra. Nakita na ninyo? Oh, sir. Niyara mo siya doon sa barangay hall sa Langkis. Magpaabot mo din sir. Oo. Sige. Padaong na bidya. Sige, sir. Amping mo. Salamat kayo. Bye. Sir. Nakita na sila na, sir? Nakita na? Oo, padong. Balik na sa agi. At tuon na to siya sa barangay hall sa Langkis. Oh, sir! Idana? Ay, salamat taon nga. Ni Arne ka rin Idana? Magkora na siya nakakaon, sir. Salamat kayo ninyo. Idana? Nakailak ka ba na ako? Hala, sir. Di ba siya matingog, sir? Kinalang ato siyang dadong sa ospital, Badong. Excuse me, sir. Dong, Kapitan ko. Ako din si Kapitan Archie. Kap. Kung sa manin mo ni mo. Hello, Kap. Ako din si Nelson Mendoza. Taga Buena Suerte. Yuda. Nelson Mendoza. Oh. Anak ni Perfecto Mendoza. Oh, Kap. Oy, sir. Ikaw man ini. Silan. Kung sa manin mo ni babayara. So mo siyang higala, Kap. Anong nakaadlaw nga wala na mo siya itita. Nakupadong ko, Kap. Pasti na, sir. Kung nagwa gini siya ang kaugaling mo na. Kung amo siyang pagkataon, kinsa ang iyong pangan, di ba siya mutubag? Mo istorya ba rin siya? Mo istorya man, pero di ba kadimao? Uy. Usahay, muyango na siya. Mo ba? Idana, nakaila ka ba na ako? Kiinsa man ta? Ako si Nelson Mendoza. O niasab si Badong. Idana? Kailakin ako, day? Oo, ako kailan ninyo. Pastilan. Mayo ini niya, dadon siya sa hospital. At tawagan ako ang amo mga doktor aron nga matimanday na siya. Sige, sir. Kung usay gusto niyong matabang na mo, maka-assist sabi ninyo. Salamat kayo ninyo, Kap. O nimo, sir. Uy, sa pa yan, sir. Atuan ako ninyo sa ako opisina ugma. Nasa akong calling card. Makita niya ta dito. Sige, sir. Nice meeting you. Tugan ko ko tinuod eh. Usap gid ang imong gibuhat mo nila ni ipabuhat mo nila ni Roy Lugdina ni Dana. Ang akong tugon nila, nga ako rin pataguan si Idana. Di pataguan. Asa man mo tagu eh? Sila rin nahibaw. Wala ko magikutar kung asa nila tagu eh. Basta kay ako silang gihatagan sa dakong sohol o gipabuhat na ako ang akong mando nga taguan. Siya ron na masagaw eh. Kung gipataguan pa, nganong di naman hinuon sila makontak. Ay, naunsa ka ba? Ngano ako may mong pangutanon? Pagitaas sila. Trabaho sa grubero ni. Ayaw pagsige bagulbul diha. Huwag mo magbagulbol. Huwag mo gugunin mo sulti sa imong mga plano. Dapat imo sa doon takong gipahibaw ining tanan. Walang tanin mo suluha. Kay ngano? Ngano man? Imo na ba kong gibasol inero ni? Ha? Ay ang ako lang ba, aron basad ba nga mahibaw tas unahan. Ngunani ron o. Ihatag na di kanila og kwarta. Unya karon, wala na sila makontak nimo. O di na sad sila makontak. Nahala, sige. Ayaw na pagsige yaw-yaw diha. Ako rin mo kontak nila. Mangita kong paagi nga makontak na ko sila.
Kinala nga sultihan sa tanila kung asan nila tagoy si Dana. Kadiot. Hello? May. Ansa na? Ha? Nakita na si Dana? Wala. Usa? Hain man ron. Nakita na asa man. Hain ron, May. Nasa ospital gina? Sige. Doon na mo siya. Salamat. Kasi may nakakita niya. Nakita na ko nun nila ni Nelson. Tana, dili ta magdukay. Ato siya utuon. Kumusta naman taon ni Cesar? Gipaturukan ni siya og tambal nga pampatug. Pero nga makapahuway siya nang. Taw-taw na gini siya nga wa makapahuway. Mo lagi. Pero sir, kumusta naman ni Cesar? Wala tayo ang ikabalakan na ninoy. Nara sa mayong kahimtang si Dana. Kalois Ginoo. May naran kay way mga datong tao nga nagpasipahan niya gawas na lang nga nawa ang iyang memorya. Nalimot siya sa tanan. Ginoo ko. Pero wala tayo ang kabalakanan. Basin og nagkinanglan lang yun siya og saktong pahuway. Mamasin na lang ta nga inikmanta niya. Makailan siya pagbalik na to. Bitaw nang. Wanay. Wala tayo ang kabalakan ni Dana. May naman siya gud. Mayon tagmakailan na ni siya namo. Maintay. Mo lagi. Makailan na lagi na mak. Papawayon na nato siya mak. No. Lala. Numata na siya. Uy, sasabay mo sa bagay niya. Sabay kay hilom ganib da hilom. Yeah. Iyo. Idana. Lala. Nakaila ka na mo, Idana. Nakaila siya na to, Puldo. Tala, mo lagi. Tapaw na mak pa. Wa man na siya magatubang na tugod. Nagatubang mo na siya sa kisame. Idana day ni Aramid day. Si Tiyo og tiya ni mo day. Hala! Mitutok na siya ninyo nang. Nangoy. Sabi na ba si Ito na liog mong balik. Dana. Si Tia imak ni mo. Ngon man si Tiyo ni mo Puldo. Niya. Giningaw na sila ni mo. Day, Idana. Ako ni day. Wa ko makailan mo. Bangag salong. Wa ko na siya makailan ako, Puldo. Batip sa bukag naong makod. Kayatin na po doon. Basig na ko oras na kailamak. Sige ko, ilabe. Sige, be. Malagay. Day, Dana. Kaila ka na ako, day. Ako man si Tio Poldo ni mo. Minuta. Wa ko makailan mo. Bumbot sa ito'y. Wa ko'y nailanin yung tanan. Butang eh. Daotro. Wasa na siya kailan ako. Ayaw na lang kahibaong, Puldo. Kay dili, gina siya makailang aliwan. Kapo na mo. Gago siya. Kitinto ko nung kami sa loob. Nakikitab. Kita. Ako na. Gusto ko mo pahuway. Pawan siya. Biyay ko ninyo din sa kwarto. Pabiya mo. Mawa magsabak ka ba? Pamahawa mo. Nabinangkal na. Papawao naman inuon ang tanan din eh. Mo lagay. Ikaw magoy na kaingon na ni Makod. Ako pa siya. Nangin na noon ang tanan din eh. Mau! Wag yun siya inainom naman, Papa. Ugwa siya makailan na mong tanan. Di lang una nato siya tandugon sa pagkakiroon, ha? Pero unsa may sulti sa doktor? Awa ba siya hilabti o among-amungi sa mga daotang tao? Matod sa mga doktor pa, Krois Ginoo, wa man in taon. Nagduda lang yun sila nga basin og naigiturok sa iyang lawas nga mo'y nakapalos sa iyang memory. Yun mao. Kinahanglan nga matagan dayon na og solusyon nila. Kinahanglan mabalik ang panguna-una ni Idana. Aduna si mga bunog sa iyang bukton pa o sa iyang mga kamot. O nagtuon tanan nga basin og sa iya ng pagpangusog aron nga makaikis gikan sa mga daotang tao.
Kinsa man kaha ang naghimo niya sa ingon. Malagmi pa, daghan sila. Di lang kay katulad nakita nga babae o lalaki sa CCTV. Posible yun. Pero unsa man kahi ilang motibo nga ila man ang gihimo ni Idana. Muna na ko pagutan na karon, Papa. Kung kinsagi utok ni binuanga. Sagdi lang. Kung makahinumdum lang na si Idana, malagmit, makaila siya sa mga tao nga nagbinuang niya. Opa, manghinaot ta. Nga makarecover dayon si Idana. O kung ta, mahinumdum na siya. Yung saom nato ini ron. Di man day na to pwede nga mesturya si Dana kay nalimot naman siya siyang kagalingon. Sagdi lang. Suwayan ang gyapon nato siya og istorya. Basin pa day og doon na siya minumduman. Unya, kaya di pa man na si Patugaw. Naaman sila si Nelson og Bandong nga mo'y nagbantay. Ang timing nga nagudon niya nato nga mulakaw na sila. Ay, bida. Giyon sa makaday nila si Dana. Nga pang mura makaglabalaka hinuon og maayo ni Idana. Kung natural ka mabalaka yun ta. Kaya saan na di na siya makahinumdum ug malimot na siya tanan. Isa pa may makatambalo niya ni mo. Makahinumdum na lagi na. Bukas sa ito mong gisugoy. Di naman hinom makuntak. Sagdi lang. Doon ako'y tawang nga sugoon. Makakontak na lagi unya na nato si Ruel. Kinahanglan yun nga makuntak sila ni mo. Kaya ron may bawaan na to kung unsay ilang gibuhat ni Dana. Ug ganong nalimot siya sa iyang kagulingon. Ayaw lagi kabalaka, ana. May bawaan na lagi na nato. Kuntaka rin ang gingon ni mong tawa. Aron mo imong masugo nila ni Ruel. Di mahimong nga di maulian si Dana. Kaya labing siguro, ang imong kinabuhi mo yung dakong ng miligro karon. Ay, lagi. Sige na, paghilom na diha. Akong kontakon karon dayon. Kumusta nang imong pamati, Idana? Kinsay, akong ngan? Idana? Oh, Idana. Ikaw si Idana Ibarra. Ang bantugang mananambal sa tibuok kalungsuran. Mananambal sa tibuok kalungsuran? Oh, Idana. Gikahimutan ka sa tanan. Nalimot ka ba, anak? Wa ko'y nainumduman ni anang mga putanga. Ikaw ang the best nga babae din sa atong lungsod. Iyon na. Unsa man na hitabo na ko. Kuan, kanang nawa ka og unom kaadlaw. Ug wa mi kay bawo kung unsay nahitabo nimo. Doon ay babae og lalaki nga mikuha nimo didto duol simbahan. Ug kunya, mikuyog kanila sakay sa tricycle. Ug man ni ato. Wa na kanamo ikita. Mao ba? Ita na. Unsa man, wa ka ba hinumduman kung diin mo pa ingon sunod ato? Ha? Idana? Unsa man na hitabo na ko. Kuan, kanang nawa ka og unom kadlaw. Ug wa mi kay bawo kung unsay nahitabo nimo. Doon ay babae og lalaki nga mikuha nimo didto duol simbahan. Ug kunya, mikuyog kanila sakay sa tricycle. Ug man ni ato. Wa na kanamo ikita. Mao ba? Ita na. Unsa man, wa ka ba hinumduman kung diin mo pa ingon sunod adto? Ha? Idana? Wa ko'y nahinumduman sa imong mga gipanulti nako. Kanang mga bunog sa imong bukton og kamot. Wa ka ba'y nahinumduman kung ngano na? Ug kinsay nang hilabot ni mo, anak? Idana? Wa ko'y nahinumduman. Wa ko mahibaw sa imong mga gipanulti. Bueno, naginanglan ka pa upahuhay, Idana. Gusto ko mo gawas din eh. Ha? Sorry, Idana. Dili ka pwede makagawas din eh. O nga nang dili? Anong inyo magpupresohon din eh? Kung sabay akong sa... Kalma lang, Idana. Kaysa.
Gibutang ka din kay gusto ka namong tapangan. Ayaw ko ninyo kung saa. Nelson, Oh, Leslie, kumusta naman ni siya? nagkinahanglan pa siya og pahuay. Hi, Dana. Kumusta na ka? Mga higala. Kusog man lagi ni siya manutok. Noon kay, wa siya makailan nato. Nakaila ka ba na ako, Dana? Biyay ko ninyo din eh. Ayaw ko ninyo sa muka. Hi, Idana. Ako na si Ronnie. Nagkila ka pa na ako? Ayaw ko ninyo sa muka! Pamahawa mo din eh! Kamong tanan! Layas! Unsa magiday ko nun ang sakit ni Idana karon badong? Na, ang akong hibawan basta ingon anak ng amnesia. Amnesia. Sinang misya? Dili, ang sakit na masakit amnesia. Sa bungol naman ka pundoy. Nagtuo ko nga, naparok ng umi na, parok. Muli. Unsa man taong gingon ni sa Nelson? Basin og dunay giturok pa nga drugs. Drugs? English mo. Drugs ba siyang lawas pa? Ay, posible. Pero mga ingon anak gud nga kaso, ang termino ana nga atong malitok, No. amnesia. Aday. Amnesia. Amnesia? Siya. Ay, amnesia. Amnesia niya. Bita mo lagi. Bito ako Pero na. ang pangutana ba? Kung maulian ba na siya, Jod? Mila mo ha? Ang mga neurologist ha? Maoray yung makasulti, anak. Ipatawag bang ko namin sa Dr. Buds kay naman ko nung siya pangutana na mo. Mo ba? Nya, wapa din mo gipatawag nang. Babamansad. Nagpaabot bitaw mi. Mo ba? Kilang. Dali lang. Ay, dako makapagtuo ba nga? Kaya si Dana. Maulian lang siya. Tanay pa ta. Ulian na. Mulagay. Tanay pa ta. Mulagay. Tingali ba kung maupas na ang tambal na giturok niya ba? Mulian na siguro na siya. Ang drugs. May ta. Pero ang pangutana, kalusa pa ka ha? Mulagay. Naalang ko ipangutan na nyo, ha? Ay, makidibati yung nangyari gustong pangutan na. Lagi pangutan na. Gusto na siya mo, ha? Wa na ba mo'y salin sa tambal ni Idana? Na! Mauginay akong una nga nauna-unaan madong. Mulagay. Kay ko na apa, pwede rin gito tayo patumar ni Idanang tambal na yung hindi mo kadiadto. Pero, nahurot lang gid ang tanan tungod kay panghatag naman sa Idana sa mga nagkinahanglan ko. Sayo pa, sabi. Huwag yung magbilan sa gamay. Mulagay. Sayo pa. Murag doon na pamamgoy. Sigto pa man siguro tumak, no? Dito ba sa kaban ba ni Dana ba? Nakakita na yung kapuldo? Nakakita. So, ayan nga na ako itong tanaw, eh. Sige. Suway tanaw. Basig makakita pa ka dito. Gisod naman na niya grapa. Ito sa pikas bay. Sa bungtog. Ito na ko ron. Ay, lakaw. Susiha dito. Kung naagani, maunay ato ipatumar ni Idana aron maulian dayon siya. Mulagay. Ito na ko karon dayon. Pita na. Kuyog siya. Pagboy sini. Kaya na ba siya kitong naliog mo. Mas mahin naman ba? Sige. Kuyog na. Sige. Naunsa man ka nga mura magagdagsalimuang? Sa tinuod lang, Leslie, no? Napalakad yung ko para nimo. Kaya ang imong nahimong plano, wa man goods timing. Kaya mo tatukon, wa pa kay sakit ron, kay okay ra. Ayaw sa oron ni na to. Ilabi na, gadi ka gustong magpatambal sa doktor. Ayaw lagi ka balaka, ana. Makontak na lagi to nato si Ruel. Kung nakontak pa, hae naman. Paapot lang, good. Makontak na lagi to. Makontak ka sa doon ako. Pigta. Sige ka ni kagdawiyaw daro, ako gimasuko ni mo. Ay, nga ako ba, basin og lain na sa buon niya aning buslot? Nakaraba ko'y nadunggan nga, nakakuha ko no sila sa, CCTV. Nga, gisugat nila si Idana. Unya, mahibawaan nila nga si Divina o si Divina to si Roel, nawa na, patay, delikado. Masyakoy kita ini. Nga, ikaw mo'y mastermind sa nitabo ni Idana. Wa ko mabalaka, anak, kung pananglit ilamang kong anlan. Nga naman limot ko. Delikado, bida. Kang delikaduha gid ni Leslie. Butlang. Daghan yung kayo taog sipyat ini. Kung si Bako, kung si may tabori mo, og di ka matambalan ni Dana, awa na, impas yung tanan. Bagot, sana naman kakuin eh. Nga nung mabalaka man ka, na ang tanan akong katigayunan,
Kung doon sa may mahitabo na ko, automatic na nga ma-transfer sa imong pangan. Di mo na mo akong gitinguha ni mo. Ang importante na ko, mawag mong kinabuhi. Wag ko mag-apas sa imong bandi. Kung doon sa manggani ang mahitabo na ko, tingali, nawato na lang kinina ko. Kaya ko raman gigihapoy na kaingon ining tanan. Di ko masugot, anak. Kinahanglan nga matambalan juga. Kinahanglan nga mauli ang maayong panumduman ni Dana. Why lang makayo ni mo, kundi siya ragyod. Kumusta naman ang pamati ni mo, Iha? Nakaila ka ba na ako? Kinsa man ka? Ako si Perfecto. Perfecto Mendoza. Ang tao nga imong gitabangan aron mabuhi pagbalik. Mabuhi? Oo. Imo kong gitabangan. Aron mabuhi ko pagbalik gikan sa akong grabing sakit. Amigo di ay ta? Oo, imo kong higala. Suod ko nimong higala, Iha. Mao ba? Tabangi ko din eh. Oo, sumay akong ikatabang nimo. Tabangi ko nga makaikyas ining dapita. Ila kong gabiso. Nasili plano nga ila kong patsyon. Kinsa mang mga tawana? Anong naa sa imong loyo? Uy, hala. Ano ba laing tao din sa akong luyo? Sa imong luyo ka, Badong? Hala. Mao gina. Ako na bidri, ha? Oh, wala magilang tao din, God. Di si mo loyo, sir. Ako naman, God. Kini ba siya? Oo, kana siya. Ipadakop na siya sa mga pulis. Na! Patay na! Ako may timingan ni noon. Maluoy ka, tabangi ko. Pagawasan ako din eh. Di pa ko gusto mamatay. Kalma lang, Iha. Ayaw kahadlok nila. Ni ako uban mo. O dili ka nila hilabtan. Ayaw ko biyae din eh. Ila kong patsyon. Gusto ka nga ato silang papahawaon? Oo. Papahawaan na sila. Ipapriso na sila. Uy. Nahala, sige. Pamahawaon na mong tanan din eh. Tanay na. Mahawat din eh, na. Relax na, Iha. Wa na'y makahilabot ni mo. Silang tanan akong ipapriso kung kinsa man ang magbinuang diha ni mo. Ayaw ko biyae. Ila kong patsyon. Tanawa ka ra? Mihungit ra kag tulo ka kutsara. Magsigin hinong kag suka. Lain niya ako kuto-kuto. Ito man magkatong tambal nga gihatag sa doktor? Oo pa. After man to sa akong kaon. Nasa man mo pagtumara na ron? Ngayon mo man nagisukang tanan? Ato, ana. Ay, di mo ka patuon ako, God. Kung mubalik na lang kung tata sa ospital, mas di ko makulbaan mo din eh. Mura mo kong nalipog. Ya. Jaman, dadon ka sa ospital? Ayaw lang. Mubaway lang ko. Naluwag sa mong cellphone. Pero ako nito Ako na. Naambil ako sa phone. Dara. Pero sandig una din ha, sandig lang. Hello? Ma'am, kasal nun? Kinsa ni? Ikaw ba ni Robel? Ma'am, ako ni. Ngayon ka rin pa magkananawag na ako. Pasensya na, ma'am, ha? For safety purposes. Iman si Divina. Tubig lang ka, ma'am. Kinahanglan nga mo mo na ako karon tayo na. Kinako na kang ipangutanan ninyo. Pasensya na, ma'am. Hindi ko mahimong mana diha. Kung mahimo, ako lang yan hiya sa mong kwarter. Diha si Roddy gikan. Pero wa mo diha. Ngayon karon, ma'am. Paabot ko ninyo. Naglain ginang ako pamati. Mahimo bag ka muna lang. Modugang ko ninyo sa akong bayad. Ma'am, sorry kayo, ha? Di mo na mga itong kasabutan ko. Kamuyan din eh kay mamaya ito protokol. Sige. Wala na karon dayon. Paabot ako ninyo diha.
Pisit yung mga tawhan. Huwag klarong ikasapot. Ato ang to sa? Kinahanglan nga ato sila may istorya, Ronnie. Mangutan ako nila kung ilabag yung gisunod ang akong gitugo nila. Unya, naglaayam ka rin mong pamati. Bahala na. Basta kaya doon ginato sila. Mahimo bag ka muna lang. Modugang ko ninyo sa kong bayad. Sorry kayo ha. Di mo naman yatong kasabutan ko. Kumiyani din kay mamaya itong protokol. Sige, sige. Wana, may karoon dayon. Paabot ako ninyo diha. Pisit yung mga tawhan. Huwag klarong ikasabot. Ato ang to sa? Kinahanglan nga ato sila may istorya, Ronnie. Mangutan ako nila kung ilabag yung gisunod ang akong gitugo nila. Unya, naglaayam ka rin mong pamati. Bahala na. Basta kaya doon ginato sila. Di malas yun, kay. Wala na gawin na bilin sa tambal ni Idan na dyan. Bitaw, wala na agad ba binili na eh? Dali na yung mahurot, Bads. Di aw mo libre ragod na yung panghatagod. Matod bes mga doktor. Positibo ko nga doon na itusok siyang lawas, magitulok ba siyang lawas. Pero ang problema kay, wala pa na mahibaw eh. Kung ang grasya sa substance ba? Ang turok na gitulok. Turok. Mulag na turok. Lagi mag-injok. Sur ka, Bads, sur ka. Oy, walang. Naam ko sa tambal nga gihatag ilan ha. Pero maingon ang mga doktor nga, mas maayog ka ng mahibaw nila kung unsang klasyas, drogas, ang giturok, kinigiturok, makuha ko nila. Kaya giturok na sila ubas nila na kay, aron nila din eh, magkano ba matubangan ba? Kanang husto ginatambal ba, matubangan? Mulagay. Muna problema ron diya, Bads. Unsa gyud kahang klase sa drogas. Yeah. Ang ila pag giturok pa. Turok gini eh. Giturok sa lawas ni Idan na ba? Nga, nawa mangyud siya siyang kagalingon. Sabi na kong turok. Kung ang inan ni. Oh, nani. Kusgan ko na kanang mong tambal ni. Mo ba? Dangerous. Kay? Mahimo yung kanang mabangag kung tao na, bangag. Bagag yung kuyawa ng tabala, no? Dili ka na cocaine ang ilang ipainom ni Idana. Cocaine huwag taon. Taka. Patagal na kagyawit ng makoy. Trahan dyan ko puldo na. Madunggan ka uban na may mo na siya ng isyo. Ay, ingon man sila puldo nga, mas kuyaw man kuno ng cocaine. Kay ay sisi man mong utok, ana. Nasamot. Masisi. Hilom na makoy, masisi. Ay sisi song kagaral. Ayaw ko nung patakagyawit na be. Maisyo ta ng imong kalaki da. Mamong na imong kalaki. Sabihan, nanay. Nanasan na dito kong tagpo. Malaunon magyapon nga doktor ba nga mauli ang isda na ba? Muna. Kon mahupas ng epekto sa cocaine. Cocaine na dyan, cocaine. Bila, ilaw nilagyan ng cocaine, mat. Huwag nita may bao kung unsa ng ilang gitira ni Dana. Ikaw no, bila patakal na yung yawit-yawit. Buang ang tao nga nagbinuang ni Idana Puldo. Gabaan ni silang gibuhat ini. Unsa ba gidayon yung gibuhat ni Idana? Among gisunod ang imong gisulti, ma'am. Amo siya gitaguan din eh. I-injeksyonan na mo siya og tambal nga makapalyar siya utok. Una yung gibuhat ni Dana? Ops, kag mala, sir. Ano mo kag nasuko nga igo raming misunod sa bando ni Ma'am Bisli? Gusto na. Wala tayo panahon sa pagpakiglalis karon. Unsa bang tabala ang inyong giturok sa lawas ni Idana? Si Divina may nagpalit ato, ma'am. Igo rin ako nag-inject niya. Asam di si Divina nga, huwag sa magpakita ka rin din eh. Milakaw mo ito, ma'am. Mingon to siya kadiyot lang, pero paminon mabalik. Paibaw si Divina. Pangutan agad siya kung unsa itong tambala ang inyong giturok ni Idana. Oo, ma'am. Ako yun siyang punta, ma'am. Pero siya rosa di mo, wag saday ka mong tana. Huwag ka mong tana, sir, kay misalig mo kong Divina ko. Pul na katarungan. Ay, kasuko, sir. Igo rin kong mitumas bando. Husto na. Basta kay mauna to, Ruben. Tawagi dayon ko o pahibaw akon unsay ngan sa tambal nga inyong giturok niya.
Nasubo kay ko sa nadangatan karon ni Idana. Huwag yun siya ay nahinumduman bisa gamay. Maulagi pa. Pero maingon ang mga doktor nga kung mahibawan lang kuno nila kung unsang klasiha sa drugs ang ilagiturok sa lawas niya. Basin og ila na yung madali og matambalan si Idana. Kinahanglan magkuha ta og dugang eksperto. Aron ma-determine yun nila kung unsa na klasiha sa tambal nga kuyawon man kaayo. Sa tanaw na ko pa, nagsalimuan gid si Idana. As in, na total blackout gid siya. Magahinampag ang mga taong way kasing-kasing ang may buhat na niya. Huwag ko makasabot kung nganong ilan ang gihimo niya. Manoy da kong pangutana pa. Unsa gyud motibo nila? Nga si Idana man gyud ilang tripan. Dako nga ako pagtupa. Nga nagi utok nga nagpaluyo ni ining binuanga. Usa ni kada kong tanghaga nga kaso. Kinahanglan nga masulbad yun ang kasuha. Dili ko gusto nga palabyo na kuning mga tawhana kung kinsa man sila. Mga inutil tawhana. Huwag mga hinungdan. Naunsa ka ba, Ronnie? Nga bang lain naman kayo kagsinultihan diha? Huwag ko na kauyon ini, Leslie. Ganong kinahanglan pa man nga mahimong inutil si Idana nga na may daghang limpyo nga pagi nga makabawas na niya. Time para good una. Asa man kami laban. Nako o ni Idana. Piday, wala sa kunimong sabti. Natural anak yung kunimo. Ang akong punto, mao'y sabta. Huwag ko makauyon ini kay dako ning problema karon sa tumbahin. Tanawan ni Rono. Kung saan naman na mong kahimtang? Kung mag-iningon ani naman lang gani ka permi, Ronnie. Pasagdi na lang ko. Layas din eh. Ano sa to? Imo kong palayason din eh. Oh. Layas, Ronnie. Kaya abin mo gisabaan na kay kunimo. Imbis na lawmon sa di mo ang imong pagsabot. Ako naman ino imong gibasol nga wak man nina ko tuyo nga maingon ni ini. Busa layas dayon. Ikaw na, Sap. Unsa may imong tuyo na ako? Kalma lang. Imo kong higala. Huwag ko'y datang tuyo ni mo. Insa man ka? Si Nilson ko. Imo kong suod nga higala. Di ko ni mo ansaon. Dili. Niya ko kay amo ka panalipdan. Insa man to sila? Kinsa man? Kadugong nilili kaniha. Mga kaaway nato to sila. Dili to nato sila kaaway. Ato to sila mga kauban. Magbantay ta. Kay ilatang sulmon din eh. Ilatang patsyon. Sama sa ilang hihimo sa akong ginikanan. Ha? Kaya nga no? Unsa man inahitabo sa imong mga ginikanan? Mga salbahe sila. Ilang isunog ang akong nanay o tatay. Mga padumay sila. Loko. Nahinumdum siya sa nitabo sa imong ginikanan. Wa siya nahinumduman bahin na mo. Ayaw pa sudla ang mga kaaway. Musukol ta nila. Oo. Musukol ka nila. Ato sila nakpon o presyon. Prisuha gyud ha. Prisuha silang tanan. Kumusta man, sir? Di lang na natutandogon si Idana. Wa pa siya siyang kagalingon. Mo ba? O sa may ingon sa mga doktor karon, sir? Kuan, padayon pa nilang gi-determine kung no. Kung sige tambala ang giturok sa mga kriminal nga to kaniya. Sa gituro. Pero tanaw nimo, sir, tanaw nimo. Nagkagrabe ba si Idana? Bitaw. Naa siya yung mga nahinumduman. Naghiskot siya sa naitabo sa iyang mga ginikanan nga gisunog ko no. Kiluo ko. Nindot nga balita. Kung mauna nga, doon na say nahimduman sir. Ako itang istoryahan ang doktor. Mato nila. Hindot na nga sinyalis. Timaan na nga
maulian gid siya. Mayon taon nga maulian na siya. Uy, karus aka na siya maayo, sir. Saan naman siya pangutanan mo, Makoy? Gitunan pa gani nagmayo sa mga doktor. Kaya di na sila magpatakag dapat og tambal. Kay wapa may baway kung unsang grasya sa drugas ang ilang giturok nga doon ni Dana. Ang ganun masuko mang kapuldungan ng utana naman ko. Magtakam lang ka pangutanan ko. May bawa ng unsang adlaw, unsang oras mulian na si Dana. Babot lang. Babot niya kay basta kay mulian na lang na. Nagtuo ko noy. Nga. Nagtuo ko. Nga kung maulian ka si Dana. Nagtailagin siya sa mga tao nga nagbinuang niya. Mo lagi. Malagmay tinabadong. Magampo lang tantanan nga unta. Maulian sa hingpit si Idana. Mo lagi. Nindo to nga side, sir. Nga doon na siya nainumduman ba? Sigurado ko nga maulian na... Shut up! Shut up! Paghilom mo. Paghilom ka niya ay impacto nga nagpaingon din eh. Uy, anak! Naaman si... sigang mata. May buntag yung tanan. Ronnie, ikaw naman lagi. Asa man si Leslie? Tos. Kumusta naman ang iyang kahimtang? Gihiki ko eh. Tigil siya magpa-admit. Naglain ng iyang lawas. O ba? O niya? Niya mo lagi ka? Niya ko kay nangumusta ko sa kahimtang ni Dana. Ayaw ka balaka ni Idana. Daghan mi nga nagatiman niya din eh. Atiman na hinuon pag imong asawa nga nagmasakiton. Mo lagi. Bitaw. Wamang kaya ng kabalakan ni Dana. Yun na paragod. Doktor ba kung mangumusta ko ni Dana? Gusto na. Di na nato himong isyo ka ng mga butanga. Moro ba na imong gianhingan eh? Ronnie? May mabag ako sa ikastorya ka rin? Dili pa siya ipatandog sa mga doktor. Tungod kay... wa pa siya sa stable niya kahimtang. Nga ko lang ba? Nga ba sinug bakatabang ko gamay niya? Aron ba nga mahinom-dom siya sa nitabo niya? Na-appreciate na mo ang imong concern, Ronnie. Pero pasensya na. Di nagiluna siya ang itandugon. Nga ko kay nangumusta ko sa kahimtang ni Dana. Ayaw ka balaka ni Idana. Daghan mi nga nagatiman niya din eh. Atiman na hinuon pag imong asawa nga nagmasakiton. Mo lagi. Bitaw. Wamang kaya ng kabalakan ni Dana. Yun na paragod. Doktor ba kung mangumusta ko ni Dana? Gusto na. Di na nato himong isyo ka ng mga butanga. Moro ba na imong gianhingan eh? Ronnie? May mabag ako sa ikastorya ka rin? Dili pa siya ipatandog sa mga doktor. Tungod kay... wa pa siya sa stable niya kahimtang. Nga ko lang ba? Nga ba sinug bakatabang ko gamay niya? Aron ba nga mahinom-dom siya sa nitabo niya? Na-appreciate na mo ang imong concern, Ronnie. Pero pasensya na. Di nagiluna siya ang itandugon. Ngano ni balik man ka din eh. Di ba gipalayas naman ti ka? Sorry na. Unsay sorry? Sorry na good. Saan ang taan eh. Wala naman hinuong ko ni mo hisabdi sa kong rason. Kung nga nung nahimo ni nako. Pagtarong di ha, Ronnie. Nahibaw kong doon na kapay pagbati ni Idana. O sakit pa pati. Sa tono sa imong mga sinultihan. Tuag gihapon kami pabor niya. Look, Leslie. Paminawa. Hilom. Pagkakagnaw. Huwag ka igabahos na ako. Ha? Ano naabot naman hinuong taan ng mga way kwentang istorya ba? Ang ako lang, ni paggawas lang ko sa akong opinyon. Kaya nabaraka ko ni mo. Hilom! Ayaw kong patuhuaan ang mong kabalaka di rin ako, Ronnie. Tuag ka mahigugman ni Idana. Stop it, Leslie. Buti pa yung istorya, ha? Ikaw ang akong higugma ugdi si Idana. Pagkaslan magunta ka? Kung wala pa kong mahigugma mo? Baka kunta! Honey, please. Nasayod kang ikaw yun ang akong gipalabistanan. Walang yun ko ni mo masabti. Bipagawas lang ko sa akong hunahuna tungod kay gibati ko ug tumang kabalaka nimo. Gusto ko nga mamaayo ka sa imong sakit. Sumagod. Di magani ko gusto nga mobiya ta sa ospital. Gusto na ko nga maoperahan ka, mamaayo ka. Bahala nagmamatay ko. Pero timan ini, kung mamatay manghani ko karon, wa kay makuha na ko bisag usa ka sentimo sa akong bahandi. Honey, please. Undangon na ito ni Lali, sabi. Pasilaw ako sa mga nasulti niya. Promise, di na ito nakusbon. Uwahin na ang tanan, Roddy. Nahibaw kong nagtakuban ka lang. Honey,
Akong pamatuon mo nga ikaw gyud ang akong gigugma ug wa nilain pa. Promise. Honest to God. Ikaw ra gyud ug wa gyud lain pa. Tuho itaon ko. Papa. Gipatawag ti ka, tungod kay baguhay lang nanawag na ko si Hepe. Nailahan na kuno nila ang babae o lalaki nga kuyog ni Idana sakay sa tricycle. Mao ba, Papa? Mayo noon kung mao. Mao ka na, ginganlan kuno og Ruel og Divina. Ruel og Divina? Oo, Ruel Ambong og Divina Manalo. Mayo noon pa, kung mao. Naghimo na sila og manhunt pursuit. Buka na gibuhat nila karon. Kung ron singon magkita kung asa magtago kini mga tawana. Nindot na nga balita, Papa. May pauan na gyud unya kung kinsay ilang mastermind, kung nganong ilan ang gibuhat sa mga tawo nga way ikasukol nila. Mao gyud pa. Daghan gyud ang malipay kon mahipos na ni mga tawana. Makapatinga gyud kayo ning kaso ni Idana. Kay matud ni Hepe, lahi kini sa ubang kaso nga ilang sinati. Si Idana pa ang unang kaso nga nabiktima og ingon ini. Kundi ini dakong sindikato din labing siguro pa. Dunay dakong personal nga kasina ang taong nabinuang karon ni Idana. Sagdi lang, maabot ra gyud ang higayuna. Dili gyud sila pasayloon ining ilang gibuhat. Animal, patay ko ni. Kung saan na lang kung di mo lian si Leslie sa iyang kasukuran ko. Wala dyan ko'y kapaingnan ini. Ako'y mainutil inig laki ha. Pero bahala na. Magpalabay lang wala ko sa oras. Hangtod nga mahupas ang iyang kalagot rin ako. Nakasiyan sige siya nga naaga po na nga kung dakong pugmang nga tunita na. Bahala na. Di yun ako ang kuno ng tanan. Magpaubos lang ko. Di na ko siya anging supakon. Kinahanglan nga sundon ug uyunan na ko siya sa way pagsupak ang tanan niyang gusto. Bahala na. Bagaag na ang ining Ronnie, oy. Huwag siya mauwaw nga may bisita dito sa ospital ni Idana, no? Mawagay. Ingon na naman yun ang way uwaw, Mak. Di yun na batiyog ka uwaw. Maglagot kung kumaghuna-huna ni Ronnie. Lami kang tuslukon ang kalimutaw. Bugiro na ba kayo? Mawagay. Kana sila, magpayuayo na yun na sila ron ni Idana. Kaya sila may nabutang sa dakong alanganin ron. Labi na dakong masakit ron kanon si Leslie. Kung maulian na gani na si Idana, ako ginang ingnon siya nga dili gid patabangan si Leslie. Mawagay. Ay nasa pagkiningunan na, Mak. Anong imumang sulsulan nga di man na maayo ang ingunan na? Gusto giday ka nga tabangan ni mo siya, Puldo? Dapat siya dagang kwarta. Ay to siya patambal sa doktor. Mawagay. Pasagdahin lang ko na si Dana kung unsay iyang desisyon. Ayaw na sulsuli. Stoy, Puldo. Nalimot ka, ha? Nalimot ka. No. Nga ka di adto, suko kayo sing Idana nga nanambal sa mga tao. Iya pag yung ipapriso. O niya, may babag pag doon siya nga dili patambalan ang iyang amahan. Tumatuwas sa kuno og hilo ni Idana. O tanawa kung unsa siya kapanuway ka ni Adto og karon. O niya karon kay siya na may nagkasakit. Siya na nasakit. Siya na magpakiluoy o niya ni Idana. Mawagay. Huwag kong malimot ang tanan, Mak. Ang akong punto, nga kung salbahis man sila, di lang sadyat na magpinarihas nila ba? Pasagdan lang na to si Dana siyang desisyon. Di ba man sana si Dana kung yun sa siya pagtrata nila ni Leslie o Ronnie kaniyadto? Basta, Puldo. Ako yung pahinumduman si Idana sa ilang mga inamaw nga binuhatan kaniyadto. Kumusta na yung pamati? Please, tabangi ko. Kuha nang nagsigip din o tiha. Huwag kinihingkibot ang nila sa akong lawas.
dili pa na mahimong kuhaon, Idana. Makatabang na nimo ron nga mamonitor ka sa mga doktor. Wa man ko'y sakit. Nganong inyo man kong gipa-doktor? Ilang i-monitor ang imong kahimtang. Aron nga makusgan ka pagbalik. Wa lagi ko'y sakit. Ako ning tangtamo na. Please lang. Ay, tantang nga, Idana, please. Amigo man ka ta. Ayaw ko pugi. Maitag madakpa na sila. Gamay. Gamay lang nang. Sigurado yun ko. Madakpal unya sila. Ay, magad. Oops. Bro, Idana. Ganun may gawas magkasa mong kwarto dahi. Tiyo. Ha? Nakailan na ka na mo, Idana? Ito. Idana? Nakailan na ka na mo? Oh, nakailan ako ninyong tanan. Ikaw si Badong? Hala! Katawa na. Nakailan na siya ako. Malagay. Ako, Idana. Tiyo Uldo, og si Tia Imak. Nakailan na siya na to. Hey, pasilan. Dali, saan mong tanan din sa kwarto. Kaya doon ako isulti ninyo. Tala. Manuta. Nasuko pagyapon ka na ko? Unsay tan-aw nimo nako? Nalipay pa ko nimo? Ani, di mahimo nga ako kang talikdan. Tungod lang sa way hinungdan atong lalis. Kamay ra kinang butang nga. Pag sinabtan na rin atong solusyon ni. Kung tinuod kang nahigugman ako, dapat imo kong uyunan sa tanan akong gusto. Wala lagi, di kasabot ako anak. Pag ipagsupat nimo. Unya, nga magiglalis man ka nako permi. Mahitungod sa akong desisyon ni Idana. Awa na to. Kalimti na to. Di na kung makiglalis nimo, bahin na ng mga butang nga. Pagtarong ba agdaro ni? Dapat law mo nimo imong pagsabot nako. Ilabi na nga na ako sa depression karon. Kalma lang lagi. Wala may problema nimo, hani. Nakasabot ko nimo. Imbis nga imo kong tabangan. Ayaw gyud kog basula sa mga panghitabo ron ni. Hindi na lagi, promise. Ako ginangi panumpa nimo. Bueno, natari problema. Naibawaan na sila si Rowel og Divina sa kapulisan. Og ipangita na sila karon. Mao'y hinungdan nga wa na magpakita si Divina og wa na ginato hibaw kung unsay tambal nga ilang giturok ni Idana. Sige lang, hani. Ay nagkagulo na. Maayo ra lang ito si Dana. Pero di ba, naglisod man ang mga doktor sa pagtambal niya kung dili may bawaan kung unsay gibutang nila siyang lawas? Bisan pa. Nainag kang maing laking doktor nga makasulbad na. Huwag ko mahimutang inida. Ug matag karon og unya di ko makasabot sa akong gibati. Wa ko'y ganang mukaon. Og palit ka maglabad ang akong Di tumara magkakasa imong tambal. Nakatumar na ko. Pero wag gyapon mausab ang akong gibati. Naglain pa gyapon ang akong lawas hangtod karon. Kinala nga maning kamot yung kang mukaon ba? Ug sa gyud ang imong kaugalingon nga magkakaon ka. Aron doon na kay kusog. Amo tulon saon ako ni. Di gina ko mahimo. Luod tayo ang mga pagkaon kung muhanan akong usap sa mga pagkaon. Panikamot ang yun. Ayaw pa da sa imong kaugalingon. Usahay? Baka igon ko gabay na lang ang magpaamatay, uy. Nasad ka. Ay lagi pagsulti ingon, anak. Gikapoy na ko sa akong kinabuhi, Rodi. Wala ko makasabot. Gani sila si Papa o si Nelson. Mas gihatagan nila akong importansya si Idana kaysa nako. Masulbad na lagi ni. Ailan na sila panumalinga. Ang importante nga mamaayo ka. Pero gikapoy na lagi ko. Hindi lang ko magpagkawas paglaom. Musukul ta, hani. Ipusan na lang hinuon ng ako mga sinina. O isod sa malita pagbalik. Nga naman sad? Gusto ko mabalik na dito sa mansyon. At ako dito gusto mo paway. Sige, matuman. Ayaw mo pagsawa kang bisan kinsa nga naulian ako. Ha? Pero, kinanglan nga masayon sa si Nelson o si El Perfecto ini.
Nablaka bitang kita sila nimo. Maayo na ina na. Malagi si kayo rin gamay. Mikas ba? Bitaw. Sila lang atong paibawon. O sa buto lang nato ang mga doktor aron magtuog hapon ng kadaghanan nga wapagkas o mayong panimot. Oh, sige. Tamo lang unya isulti nila. Ayaw ka balaka, anak. Daida na. Ako'y may bawa nga muskrito og balita lang ni Sir Nelson. Ato lang ihilom ang tanan. Pero ida na. Nahibaw ka ba sa mga tao nga nagbinuang nimo? Ako ito Wa ko mag... Ano mo ito bagbagabas nga dili man ikaw kung ipunguta na si Ida naman. Ida na. Day. Nahibaw ka, Day. Nahibaw ka. Wa ko makaila ito mga tawanan, tiya. Mulagi. Pero nainumdum ka pa sa mga dagway nila. Murag may numdum pa ko kung makakita ko nila og balik. Mo ba? Nya, kung saan may imong mahinumduman, Day na. Nga, pananglit ba kung makita mo si CCTV ba? Di pananglit nakita naman to. May kuyog siya kanila. Ba't nakita naman to sa CCTV? Kita mo na ito? Oo, nakita na to. Gigi. Sa may ninumduman ni mo, Ida na, o sa man? Gigi. Wa naging ko yung nahinumduman. Uy. Ang ako ragyong natimanan nga naabot na ko atong usa ka kwarto. Taon siya no? Unya ila kong gigapos. O gibaatan nilang akong baba og panyo. Unya? O unya, doon na sila giturok na ko nga tambal. Mulagi. Mga pila ka sa katao so na itong kwarto. Mga upat sila ka buok. Tulo ka lalaki ug usa ka babae. Sus, Ginoo ko. Nay babae. Mayo na lang gani kawa kanila pasipad ido. Mao bitaw tiha. Nagpasalamat na lang ko sa Ginoo nga maura tong ilang gihimo nako. Human ni atong tambal nga ilang giturok nako. Nalipong og nawad-an ko sa panimuot. Og wa nagi koy nanumduman bisag kung saon ako pag-recall ang mga nahitabo. Mulagi. Kadtong duha. Kung badakban na to. Sigurado yun. Nga mahibaw na to kung unsa ilang motibo nga ila man kang giingon adto. Mulagi. Manghinaot lang ta. Nahibaw kong naara sa palibot ang nagpaluyo ining tanan. Kumusta naman ang imong kahimtang, Leslie? I am feeling well, Papa. Nanawag na ko si Dr. Frank. O nangutanan siya na ko kung kanong nibiya ka sa ospital. Dili ko ganahan dito, Papa. Gusto ko nga arir ako din sa bansyon nila Ate Manon. Pero mas gikinahanglan nga adto ka mag-confine sa ospital. Tay mamonitor yun nila ang imong heart problem. Nipasalig naman si doktor nga makyura ang imong sakit. Pero kinahanglan nga mag-agi kag angiogram aron makita yun nila kung unsa gi kahimtang sa imong kasing-kasing karon. Dili na ko gusto nga mag-agi pa og ingon ana nga procedure, Papa. Kung sa bagyo ako kapalaran, ako na lang kining dawaton. Malay akong ingon niya, Papa. Pero, asa mga gusto magyud siya nga mo stay ra din Bueno, sagdi lang. Kaya kung tawagan si Dr. Frank, tawagan ako siya pag-usap. Hasta sab si Dr. Tricia, aron mapangitaan nila og paagi nga anhi kanila dinhi maatiman. Mas gusto di ko dinhi, Papa. Mas luwag ang akong pamatik ko. Anhi ko dinhi sa mansyon. Mga higala. Hello? Papa, asa ka? Niya ko dinhi sa mansyon. Miduaw ko nila ni Leslie dinhi. Nga naman pa, Nelson? Pa, ari ako karon sa ospital. Ino na ko'y sekreto nga ibalita nimo. Oh, sige. Buwan na kurong taon-taon. Sige ba? Bye. Nahibaw ba ka, Ida na? Nga sili-silid akong masakiton karon? Unsa man ko iyan sakit ya? Sakit ko nus kasing-kasing. Og plano nila nga magpatabang ni mo aron imo siyang tambalan. Inuda, Ida na. Mulagi. Hain man karon si Leslie. Naaba sa ospital? Mulagi. Sa kung nabalitaan man, nibalik ko no sila sa mansyon Puyo. Kay gikan man to sila sa rest house. Nagpalabay o pipila kadlaw. Kaluoy sa tao ni Leslie. O siya ko tayo luoy. Maluoy ka ng mga traidor? Ikaw! Nasad kamak. Nasad kamak. Bidaoy. Ibutan na ka rin as lugar ng imong kamalditan. Kitinood bitaw na nga akong gisulti bitaw. Ang mga taong traidor, dili agay kaluyan. Paayo-ayo na sa mga tubangan. Kung mo silang tabangan. Labing siguro, daotan na gihapon ka, ana. Maghuna-huna gyapon na silang bati ni mo. Na, awa niya. Aw, di lang sa natuunan ng ilang huna ako na tiya. Kon
Kon mangayo og tabang. Aw, ato lang sagong tabangan. Ay, kung ako pa mo idanano, na, dili gid na ako tabangan, oy. Nga naman, tiya. Ayaw ba yung kalimot kung unsa ilang gibuhat na to, ha? Una, si Ronnie, gitraidor ka. Wa ka tungahan sa inyong kasal. Ikaduha. Ipapriso ka ni Leslie. Ikatulo, dilisod-lisod ta nilag maayo. Kaupat. Gusto nilang ilugo ng mensyon. Kalima. Pero hantod magani karon nagpabagal sa mga naong upuyo dito sa mensyon. Mulagay. Aw, wa man ay kaso, tiya ba? Tuwing kaso ko din taon. Dako kay ng kaso ida na. Kon? Kung di mo silang tabangan, ikaw naghapoy mag-antos. Bad! Bad! Wala siya ka na. Hindi pa na pwede magkalikot. Koko. Minaw ko nila. Bitaw. Man, sakto ko. May puntom sa bilis ng imak. Sakto lagi ko. Kung ako sa ipangutan, di na ko tabangan si Leslie. Maulagay. Nara ni Idana ang desisyon. Tauro na to siya kung iya bang tabangan si Leslie o dili. Kana? Una. Ay, basta ako. Dako, gagkay kong supak nga imo siyang tabangan, Idana. Oy, Iha Idana. Kumusta? Oy, sir. Kamu di ay ni? Kumusta, Idana? Maayo man, Nelson. Sir Piping. Nalipay kay Miss Balik na nga naulihan na ka. Usani ka na kong milagro. O bitaw, sir. Kaluoy sa Ginoo. Maayo raman ang akong pamati karon. Baguhay lang may nagsultihan na sa doktor. O kung sa may rason, ha? Nga di ba ka gustong mahibaw ang tanan nga naayo ka na? Daghan ang rason, sir. Una, para sa akong seguridad. Mahin sa imong seguridad, wala kay angay kabalakan. Napalibutan na ka sa mga taong nagmahal ni mo, Iha. Salamat yun kaayo ninyong tanan, sir. Dako kaayong akong utang kabubuton ninyo. Pero daghan tag-hisgutan, Idana. Si Hipi, basin og buwan hisap unya to siya karon kay iya kang hinabion. Kung sa ginahitabo nimo ni atong adlaw nga gidagit ka sa mga daotang tao. Way kaso, sir. Andam kong mukooperar sa mga pulis. Sa di madugay, Idana. Mahatagan rin unya og hustisya ang nahitabo nimo. Di gyud namo palabyon kung kinsa man ang naghimo nimo sa ingon. And ayan guys, nandunggan natin no ang lain ang sumpay guys no sa Idana Ibaraan again, that is part 11. So, tinuod pala ang chismis guys no nga si Idana Ibara is nabuang. Wa ko kapamati sa full story guys no, sa last part ako kapamati. O gikidnap daw kini. So mogoro nabuang siya guys no, kay gikidnap siya. And then sa pikas bahin guys atong nadunggan. Pondo? Aw. Wala. Ani lagi guys atong nadunggan nga nibiya daw sa ospital no si Leslie. Kay gusto daw niya nga sa mansion ra magpatambal. Guys, unsa magigibati ni Leslie no? Nung hospital man siya. Lagi nagka heart problems daw. Kaya yung kiwa na miss nga parts guys no. Sa last part ra ko guys no, kay busy mo ko kayo guys, ino ko mati man pamatik tanan no. But importante is maka-upload ka no, para sa mga nagsubaybay ani nagyumi paminawan dayon. Take out. Okay ra kan tayo. Okay naman. Okay na lang. Og matod pa nila guys nga magpatambal daw si Leslie no kang Idana. Ako kapamati guys, wala ko kasabot guys sa story no, kay last part mo ako na paminawan. Manam din si Idana guys, nani siya special power o sa man siya albularya ni siya or usa ka doktor. Manong gusto man magpatambal si Leslie no kang Idana. Unsa man na kan Idana no nga wala sa uban. Wala na upload nagpangkog drama. So muna to guys, thank you so much sa inyong pagsubaybay kay labad jud akong ulo ka.